Hi guys! It's me! I'm back again, your Auntie Lyra. Check attendance og high society. So karon, nakabantay mo o sa kabuan og kapin ko na wa. Kay tungod busy kay ko niya, wa na ko'y idea unsa ako i-vlog. So, para lang yun na ko'y ma-vlog. Idea na sad ni, mao na sad ni akong advice sa uban nga kana bitang nagsugod-sugod pa sa YouTube. O hugaw among lamisa, kabaw ko. Wala na siya, ang among kama murag giagi-ag bagyo kay gikuan sa among iring. Para ni siya ha, advice ni nako sa kanang mga tao nga wala bitay ma-vlog, mahutdan og idea unsa i-content. Ani na lang ni, ani na lang yun ni. Para why kuan ba? Total, anak naman yun ang uso ron. Why ayo ako i-vlog? Mag-vlog ko, ganawa bitay post. O niya, walay kuan, dili makakontribute sa kalampusan sa atong nasod o sa problema sa atong ekonomiya. So, mao na lang na ako i-vlog karon ha. Para lang yun ako i-vlog. Kay murag usa ka buwan akong absent. Unya anak man sila mo may ako magigitan-o man ako kanang uban sad mga advice sa mga successful na vlogger na kailangan kuno padayon lang jud kuno ay lang jud kuno undang. So karon bago ko naligo gatapis ko gikan mis trabaho tan-awang oras alas ko alas 10 na kay sige kaingon ko pa karong mga niaging buwan muramig ka nang gigukod og irong buang sa kabise nga unsa gyud oras sa atong trabaho dong pa 8 may mulakaw diri, 8 pud may mahuman. Unya mo uli mi diri maabot mi mga ingon araw ng oras sa human akog hipo sa tai sa iring, sa ilang katliter, human akog panghugas sa among kinanan ganihang buntag. Na nya silhi gamay. Kani siya ambot unsa pa na siyang oras sa mahuman. Diri ang banyo paong na. Mo ni siya jud ang akong vlog karon. Dira. Mao na siya. Na, paong na dira, ang tae sa iring, napupuho na, wala na naisud, wala na unod, but na say malibang karon guys, malibang na sad siya. Kaya wala man yun ni ayo ang ako ang vlog karon, para lang yun yung ma-vlog, nangihi siya. Tanawa ninyo, nangihi siya. Mao na, maayo ni, kay natunom ni, na-shoot ni ang iyang giihi karon kay kung di pa, magtrapo na sa kuana, kay magbaha na po. Nangihi. Sabuni, sige, sabuni. Sabuni ang ihi. Sabuni. Layas na, kaya ako nalang mo tabon. Mana. Mga na to siya, guys. Pagkahuman. Karon ako, nagtapis, pakuha pa ko'y pamanti. So, mag-demo na ko, unsaon, klarong kuan. Mag-demo ko, unsaon pag pamanti og sakto. Pao na to atong panti nga pang-uran. Ito ra, perting batia. Dila na ko ihikyad ha, kay mauwaw ta bati kay akong panty pang-uran raman. Unya awa na sa droy kuan kanang wa na sa droy happy hour sa akong bana kay kapoy. Sige ako ni i-plaster ta ning kamera kay mamanti ta. Para lang jud na ma-vlog ba kay I'm sure nasa ni makarelate dira kana mawagtangan bitog idea. Sa i-vlog be dire be. Tora ay mo ni vlog ay. Ay pistiwa na. Natuwad na ang ihang tabaghak. Tora. Mana siya guys ha. Mamanti ta. Hawa lagi di ha. Mamanti ta kay. Mani. Takyan nun ta karon. Mamanti ta kay. Wala naman tayo ma-vlog. Di ba? Sulod na. Dila na to ipakita kay basin mabanta or unsa man gani. Vlog na, content na. Okay na. Pagkahuman mag-ilis ko na, siguro na ko pwede i-video. Sige. Paumunta din ako, niya mabalik ra ko. Hi society, balik na sad ta sa atong Why Ayo vlog. Ug karon, padung nako matug. Giog-giog na ang palibot kay namaong nami sa suga. Wa lang ko maorasad ni siya. Nag-t-shirt rasag ko matug kay
tugnaw kayo ang AC unya kung gamiton ko to ako ang mga pangbugha nga isulob o di ugma igit-igit ko sa opisina. Kani siya ambot gaon usapan ni siya. Bahala na siya sa iyang kinabuhi basta ako maniguro kog katog. Mao lang ko ni ang routine diri sa mga OFW good. Mao lang ko ni ang routine diri sa Dubai. Tarungon na tatong online. Naay syukoy dira magaatang usa ko mahigda agay taguan tani kay naa. Makita. Mahigda na ko. Yun ana ra gyud atong vlog karon kay mao sad ni. Sige kaingon ko pa. Kung wa na mo'y ma-vlog, wa na jud mo'y mahuna-hunaan. Total, wa tay magbuot. Wa tay magbuot na tugon sa ato i-vlog. Wala na. Mo saan taman. Busy kay tanan. I'm sure dili ra ako ang tao nga gusto mag-vlog. Unya grabe ka busy sa trabaho ug mga responsibilidad. Wag tuo. Unya tungod sa imong ka busy, wala na akong short oy nakita animal. Koy pamurol karon. Now, kita mo ani moskitero ni siya. Mao ni siyang kuan ni siya kung sa mga wala kabaw dira, kabaw kung magpumoy pakke. Ako na lang puding isulti kay basin mahibong mo abi mo na ako'y gamay ba. Adik kog moskitero. Tag sa aming duha kay siya adik man pud siya sa moskitero. Bahala wa may habol, bahala way unlan basta naa ang moskitero. Na. Dahil basta mahibong mo anong na moskitero. Oh. Naa jud may moskitero kay di mi katog kung may moskitero ha basin mahibong mo kabaw ka mo pakialam pero ako ara pud ni siya ipakita ninyo para makabaw mo nga usa ko sa mga tao nga ungo og moskitero wa siya wala ko di siya nga impormasyon gud di gud ni siya ingon nga importante jud kis atong mga kinabuhi pero maalang ko isulti lang pud nako kay sige kaingon ko pa wa mangyud ko vlog na gyud usa ka buwan na gyud kong bakante unya ganahan mo sa jud ko mag-vlog malingaw man sad ko ganahan sa ko magkatawa mo sad ko sa akong kaugalingon ako ra pa magkatawa sa akong kaugalingon okay ra pud okay ra pud siya so ha mao na lang to diri lang sa kukutob kay mo pay pagbalik na ko gikan sa akong absence ug usa ka buwan kay sige kaingon ko pa blanco kilo blanco kay kog utok wa koy masulti wa koy ma-vlog wa po sa akong dudong ay mo po akong dudong wa koy ma-vlog mo to nga saba sa pakakita ka na ko gikuan diri sige sa tsug mo to nga wa man jud ko makuan na usa ka buwan naman jud ko way vlog nya ganahan balik na sad ako og sulti akong giingon gani ha sige kaingon ko pa wa na lang gyud ayo wa man ayo ako i-vlog so matog nako ha kuan naranin jud inyo ning tan-awon okay ra pug di okay ra jud kistanan kay ako ra jud magbalik-balik jud ning tan-aw kay ganahan mo sa jud kay ko unya salamat na lang sad yo kung mo subscribe mo maayo kung di okay ra pud jud total iyahay man tan nara sa jud na ninyo jud kung inyong tan-awon kung di wa ra sa gyud kaso ako ra gyud magtanaw-tanaw sa akong kaugalingon tinud-an na gyud ni na mao tuo man sa di ako ra gyud magkatawa ra sa jud ko ha so salamat this is your Auntie Lira. May gabiin niyong tanan unya sa sunod na sad nga way ayo nga vlog. Hantod gyud akong ulo di masudlan og unsay maayo nga content. Magingon ani ra gyud ko bahala mo diha. Bye.